Pagkahuman sa taas nga adlaw, gusto ba nimo usa ka butang nga lami ug satisfying? Unsa pa ni gihulat? Tilawi ang among ubi cake. Gihimo uban sa tinuod nga ubi nga naghatag kanimo sa tamis nga lami nga imong gipangita. Bisitaha ang Purple Yam karon ug sulayi ang among ubi cake. Makita nimo kami sa Tangkulan, Manolo Fortich, Bukidnon o tawag sa among numero. Ayaw kalimti, ang kinabuhi mas tamis uban sa ubi cake.